asa ka bay? Uy, ali dili bay kay adto lang kitipay. Uy bay, mag-unsa dito lang kitipay. Adto lang kitipay kay nagdaog ka ng braha diri, magtungoy tatlo. Tara. Usay dugayan. Kitipay. Ay. Unsa man? Magtungoy ta kay na koy braha. Pero Magtungit. Sapak yung masakpan sa akong papa. Bangag. Bangag sa mata. Nya asam sa magduwa. Madakpan niya ta sa pulis. Dako biyaking pulta. Pulis. Pulis. Bangag. Asa ta ni magduwa ba? adto sa kalibunan mo nang ditong dakpan. Dakpan? Madlok mo mo madakpan. Sige. Mapas ako dito. Sige, sunod na Mga pasa. Mangayo pa akong kwarta sa akong papa. Tay. Saon ka na kung diskarte ka pa pangayo kong kwarta? Ako din si papa nga. Nami project himuonon. Pa. Saman, nak. Alisa. Pa. Saman nak. Mangayo lagi ta og kwarta kay nami project himuonon. Project nga simpre no maron. Pa kay karon ako himon kay aron inigbalik na mo adto sa klase. Ako na lagoy pas. Aron dako kay grado. Unsa naman taon ka eh. Project ka na. Project lang eh. Taga. Unsa man eh? Gistra? Kamahal sa mga bampipit. Film de. Dako asa na kay kagamay ra ani. Pani katunga ay. Yabag. Oo. Kane. Sakto. Bantay ta na project ka og dinong himo. Ako lagi nimuon. Bantay gid. Yes. Makatungit na jud mi. Uy mga bay. Tungit ha? Okay, dali, lingkod dira. Kayan. Dil, usa. Bila busa. Ito. Tagbay de. Laban ako. Ako laban ako. Wala ba? Sige, anong tanong bra? Yan, bata-bata na. Kuha na lang build Yay, nagtungit ay, kine. Pila ko nyoy. Pila ko nyoy. Hilom dyan ba kay Pindiro na kayo ko? Bang, tulor ako buk antong nga. Bala. Ba? Dah. Bang, ito. Undo to para hari. Asik sabar kay pili na kay ko. Ayo si Gondre Samok. Labi. Kere? Oh, labi. Labi. Mo tik ni. Ya? Oh, labi. Charo. Pili ka nga. Gana, labi. Anak pindihan eh. Ikaw gitu ba? Nanta? Gigi apa iwara? Iwara? Uy, kulkuloy. Kulkul ba sa baan ba kay ka? Tay. Bayad na. Bro. Di ako iwara. Imo. Di pwede iwara. Ya aku libu-libi. Ako boleh ba? Ako wala ayo siksa mo ka bang pili pa. Ako na boleh ni. Aku boleh kay wala mo kay kurta. Ayaw kay. Hindi ba ko? Aku boleh diha. Mayon ni boleh usa kay. Ako. Buang pili ba ta? Atay pili pa yun. Para palit to sa project. Patayo ko ning papan. Anabi siya nga bantay lang ka kung hindi ko makayo mag-project. Sa may angay na ko. Agoy! Matay, easy money ra din ako kung managa ni sila. Tapos lakam rin kay itong mga pulis mo uday nga nago mi sa libon kay nga hadlok mo itong pulis. Ako din yung bay, takal mo kay pulis. Easy money adto de ko agi kay Aro. Kumpitan. Kami. Diwa lang mo. Nah, git na mo. Yung dua kwartan. Bay!
Dagan mo kay day pulis. Pulis! Pulis! Dako! Dako! Pulis! Pulis ni! Dako! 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 Pulis ba? Dako! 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 Dagan yun mo! Dagan! Dagan! Dagan yun mo kay kwarta! Kwarta na Iti mani! Grabe ko gani mo nagan mga bata. Dali ara ilado kwarta. Easy money! Kulit yun! Kulit! A very sweet! Kung pwede ganyan, nabawi niya. Dako pa yun doon. What's up mga ka-Jensom? It's time to shout out now! Shout out dahil ko sa akong mga classmate nga grade 10 mulabi. Mura na ako guys. Shout out ko sa kung uyab nga iyang gipahilak in town. Iuli na tika. Shout out ko sa illustration family og sa family. O guys, Shout out ko sa mga pilayo. guys, nami, wa mo kay bawa ni kinsa ni guys, bag-o ni among pabal guys ka. Mo nga guys. Manghod ni Dodong guys. Siya Aka Dodong kani kay si Daday na ni guys. Si Dodong man to kani si Daday na sa di. Bangag. So, don't Boy, forget. bangag ni, guys. Oh, bangag. Bangag. So, Bangag na guys. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye.